Mga adlaw, ikaw ako kung saan ka nakuha yokso akabigino lang nanibo sa malipay sayang sa inimilyo para kanino lang ay kaya kanimo ikaw ang ayan o Diyos sa sayawan mo kailan mo o Diyos kanino sa presensya mo may kalipay ako sa presensya mo may kalinaw ako sa presensya mo may sa panalangin ang tamuanan sa langit yung panalangin tungod sa iyang pagkamaayo, ako siyang awitan sa kaning buhay mo Ginoo. Ito sa among kinabuhi na bisa karon sa kari kung kapoy kayo pero ang Diyos doon ay katayuan. Tunang pasalamat ko sa na Diyos kung gano'ng gituhuan na ang Diyos karon namuhat na silang kinabuhi. Namuhat na ang Diyos silang kinabuhi mga Igsos. Kung isang gituhuan na nibuli na mo makabarog na sila mga Igsos. So, dalayan ko itong buhay na tungod kay atong alawas di manggiringon nga parehas robot nga digit maging palatingan. Pero ito lang yung tuuhan nga ang Diyos nasa isaad sa tanan nga mutuo nga tuniya sa tanan na ay pagtubo kundi mo uswag mo irog kaya mga katawan sa una sa daang tubon dito sa gilgairan sila gilidingan ni Moises so nagtanaw sila sa panganod so sa matag irog sa panganod mo irog po ang mga katawhan kaniadto unang aga-agad sila o unsay kabubuton sa Dios kay ang panganod nagrepresentar to sa presensya sa Dios so samtang nagpadayon ta sa pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios sa atong kinahanglan man mga alagad ta nga magsunod sa kabubutos Ginoo kinahanglan man nga mga alagad ka nga dunay kalipay mga alagad ka nga malipayon kaya dili ka malipayon sa mga pag-alagad so wala ka puslanan ang imo nga sa mga pagsunod ngadto ni Hesus kay diya sa presensya sa Dios naaman tanan kalinaw kalipay kaayuhan katagtog nagtumpi na mayo ang sala kay gitabunan ra nga sa tuwa kinabuhi igsoon pasalamat ka nga naay Hesus nagpalansang sa cross para nimo ug para nako so kaluwasan kaayuhan kani sa imo nga balatian ipahigawas ka sa imo nga mga problema sa iyang gipahibalo sa mga kinabuhi ato sa mga buhaton sunod Isaiah 53:3-4 imong gugma unsa man kalayo ang
na. Ako mas ginaway pili. Lungkot ako sa tiyan. I yesterday or the other day I was at the beach. I forgot my shorts. So I couldn't swim the other. Diri please na itong sa adlaw. Yeah. Diri please na itong adlaw. Wala na eh? Wala na eh? Kaya ra? Ay, tapos mong karonis yan. Man. Kaya, batang yan. Roy kani ono. Karon na dayong Hindi man siya maligo ng dagat, kita man ito man. Maligo dagat, ayaw. Naligo? Kaya ito yung bayan ng dagat.